We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a blessed Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labinas na mga kapuso sa Bagong Bayan o President Quirino sa Sultan Kudarat Province. Sa may buntag, Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Malaybalay City ug Manolo Fortich sa Bukidnon Province. Jill ug mga kapuso, laing online sensation na sabang atong makauban karong buntaga kay kini patok sa iyang mga funny content sa TikTok. Dungantang malingaw kay Brian Ernie Ladot. samtang say usa ka proud bisdak sabang ato makauban diin na ilasya sa iyang mga Bisaya hugot love songs. Ang engineer na, singer pa, si Engineer Maric Gavino. Ug makauban sab na senior resi sa Bestok, ang kapuso comedian nga si Divine Tatay. Mga kapuso, karong buntaga pinasahi ang pagkaon ang atong itampok sa Kumbira Express. Kay kini, usa ka Indonesian mix with Filipino style food. Sounds yummy, di ba mga kapuso? Tama ka na Jill, kay lutuan kita ni Wilit na Makot Burdas ug Durian Chicken Sambal. Mayong buntag mga kapuso. Karong buntag, mag-prepare ta sa ato ang chicken sambal. Ang kailangan nato, chicken. Ang chicken na mo is pre-marinated. We use salt at suete and passion fruit because we have lots of passion fruit. And then potatoes. Our sambal, this is our sambal. Kani siya made with gata and then durian. Since we have lots of durian, durian goes well with sambal sauce. First, ato ang deep fry ang chicken for 15 to 20 minutes. Ito na to dari sa deep fryer. Dayon, pabuto na to muinit og ayo ang oil. So, pwede na dayon ni siya. Let it stay for 15 to 20 minutes. Ready na ato ang chicken. Before nato i-serve, i-chop sa nato siya. Oops. Inaniyo nato siya pag-serve with boiled potatoes. And then, i-spread nato ang sambal because this sambal sauce goes well with fried chicken. And our sambal is with durian. Mga kapuso, ready na ang ato ang durian chicken sambal. Mga kapuso, ato makauban karong buntaga ang dili lang usa ka licensed civil engineer. Sanglit doon na sab siya talento sa songwriting ug pagkanta. Gani, daghan na sab ang nakarelate sa iyang mga kanta nga gipang post online. Si Engineer Maric Gavino. Maric, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? May buntag din dia, okay lang, kamo? Okay lang po kayo, Mi. Thank you so much for asking. Thank you so much for accepting our invitation yung makauban ka karong buntaga. Og unang-una, Maric, how young are you? Baka to nagsugod ka sa pagsulat og mga kanta? Nagsugod ko sulat og kanta ka ng full song dude with ukulele is mga around 17 years old ata ko ato. 17 years old ko nag-start og write og song.
Og Maric, paunsa po ka nagka-interest sa songwriting o previously ba o before ba napog kay mga songwriting competitions nga gipang apilan? At first is, namagutoy time nga 4 months ang mo summer vacation dahil nag-calendar shift among school. So, the rest of the month, so ako gibuhat, so nakaisip ko na mag-venture into music. Then ito, nasulat-sulat ko, akong gipost sa Facebook. Then eventually, dagan po kanang nasya ko ba kay dagang naganaha, nag-share niya, Bisaya songs man to. So dito siya nag-start ang kanang ang fire good nga mag-start kog song, making songs. And then mo to, ni-enter ko songwriting competitions, usahay makasulod, usahay ka ng hapit-hapit. Pero napto isa nga nag-grand finalist pud ko. O mo to siya, nagapadayon gapon ko until now. And speaking of mga Bisaya nga songs nga imong gipang compose o gikanta no, instead of Tagalog ug English songs nga sama sa uban yung mga composers, nganong Bisaya man gyud ay imong gigamit sa mga lyrics nimo sa imong mga gipang compose nga kanta? Time sa ilong lagi, karong gabi una. Tulo ka alam ng ako ang anling, na-expire na lang, wa pa ka ni balik. In the past ba kay pag mintag Bisaya song kay daghang gibingan nga Digimon sa manani nga Dulog sa ana. So naisip na ko ba nga kaya man sa Bisaya song nga mo adapt into na modern feels na ana nya naman po itatakgod ang Bispa. And please share with us, Maric, no, kung sa inspiration behind aning imong kanta nga kung mabalik na ang tanan, di ba? So about ni siya sa so since lockdown man, so maglisod gud ang sa mga tao kung mangita sila love life, maglisod sila. Kung mabalik na ang tanan, ikaw ang akong unang taguan, maumpag ang tingha, kay ambingan pati ka. So dili man pud ng tao nga naka-lockdown is nawad og chance to love. So murag nakita nila opportunity ang lockdown nga mag-search online, then makamit sila ng mga tao. Wow, sana all no nagka-love life during the pandemic. Kitaan ni siya tagpangita. Bitaw og paunsa sab di mo nakita ang opportunity sa TikTok aron mas daghan pa og maka-appreciate sa mga Bisaya love songs nimo. During ECQ kay di pa man jud ko maka-TikTok kay unang-una akong cellphone kay di ko siya pang TikTok. So karon nga kana nakatrabaho na ako, so na-improve na akong cellphone. So na download kong TikTok, yan kita na ko nga lingaw siya kay nagkadaghan og magana sa TikTok baka syempre kalingawan man sa tao. So naisip na ko nga daghan ko gitry nga content, pero naisip na ko nga basig kaning songwriting ba dagag makaganahan. So moto last week nag-try ko songwriting request, like hatag lang sila topic, then akong himo kanta, then daghang kay ginaganahan, then moto napod ko'y content nga ukulele Bisaya duet, so mga Bisaya nga songs akong ginahimo ng duet. Og kay lagi patok sa imuhang mga songwriting request sa TikTok, at dahil dyan, din sa At Home with GMA Regional TV, may pa songwriting and performance request din kami sa iyo. Ready na ka, Maric? Wait lang, sige daw. Okay. Sige, I'll give you the topic. Nagmahal, niloko, nasaktan, at nagpatawad. Pero anong magagawa ng isang tulad ko? Baliw na baliw ako sa'yo. Wala na akong choice. Wala na akong choice. Lumilindol, bumabagyo, nasisira. Damdamin ko tuwing nakikita ka. Wala na akong choice. Wala na akong choice. Wow, saan lang gid kung wala kay choice no, so magpabili na lang gid ka. Ana, okay. Now pala sa akong topic, kanang murag uyab pero dili di ay. Buti pa ang orasan, mayroong maititita. Buti pa yung pasahero, alam niyang saan siya papunta. Buti pa yung savings ko, alam niyang siya ay ubus na. Di gaya ng love story natin na 50-50 pa. Buti pa si Julie at Joshua, nagkaliwanagan na. Buti pa yung savings ko, alam niyang siya ay ubus na. Buti pa silang lahat, alam kung nasan na sila. Di gaya ng love story natin na
50-50 pa. Mga to. Wow, galing naman. Wag sa'yo kita batiun ang paghigugma karong adlaw, no? Bitaw, Marik, imong message sa mga Mindanaoan, labi na sa mga kabataan para mas i-promote pa ang mga tatak ng mga bisdak songs and music. Wala to, padayon lang mo sulat ug ayaw dyan mo kahadlok ug ayaw mo kaulaw ug just enjoy the experience, anak na lang. Ug ayaw ka ninyo i-mind kung na mag-judge ang anak kay bisa man sa buhaton ninyo na di ma-judge. So ano lang, express lang through music. And you're truly an inspiration sa mga kabataang Mindanaoan. Daghan kay salamat for sharing your talent, engineer na, singer pa, Engineer Marik Gavino. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, gawas sa mga patsadang dance covers o lip-sync videos nga labing viral karon sa TikTok, di sab magpaulahi ang mga creators nga comedy ang content nga ginahimo. Og dinhi sa Cagayan de Oro City, adunay Cagayanon nga ilado tungod sa ihang mga katawan ng banat ug mga pasiaw nga reaction videos. Atong makauban si Brian Ernie Ladot gikan Cagayan de Oro City. Brian, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Okay naman diha, sir. Kumusta diha? I'm happy to be here. Bray, salamat kay sa pagpangutana og okay ra sab mi diri ah. Pero Bray, unang-una, paunsa ba nagsugod ang imuhang paghimo og content nga pasiaw? Actually, sir, nagsugod ko since bata pa lang siguro gid ko magdag. Isa na sa akong kanang pangarap ba. Goal gyud na ko nga someday mailhan ta ba nga inana. Paggawa sa TikTok app, try ko upload or himog content. Kadugay-dugay, murag mas tsada lagi diri kay lahi man ang kuan sa TikTok god. Then nakoy one time nakita lang nako nga memes ba sa Facebook, mga funny pictures ba o videos. Ana ko nga i-try ka na ko nga mag-post ani. Buhatan na ako siya content sa TikTok. And then, after a few days, wala ako nagkuan nga, niabot na siya 1 million, nantod sa nag 3 million siya, niya, murag, wala gid pud ko nag-expect yun nga, inana gyud ang manghitabo. Bray, imuhang na-mention nga nagkadaiyang apps ang imuhang giagian, usa ka na himong ilado nga content creator. Pero sa imuhang tanaw, unsa ka ang nagtulak sa imuhang nga ipadayon gyapon imong pangandoy nga mahimong usa ka komedyante? Pwede na po bang paliguan yung tuta ng 3 months? Wag naman 3 months, mga 3 to 5 minutes lang. Ang isa sa kuan nga ipadayon ako kay like people messaging me nga kuan mga kanang sir, ikaw salamat sa mga funny videos nimo. Kabalo ka dagan ko problema sa akong kinabuhi. Makita og makatan-aw lang ko sa imong mga videos, males ba murag makalimot daw sila sa ilang mga problema, murag inana ba, so murag ako pud kanang kuan lang pud ko nga inana di ay ang impact sa tao ba nga simple lang nga gibuhat nimo pero dako na kaayo sa ilahang part, murag mao gani nga I'm always thankful kay ang mga tao nga gapanan-aw sa akong videos ba, grabe pud ang impact sa ilaha bitaw nga dili lang pod sa imo nakatabang, murag sa ilaha pod ba nakatabang pod ka sa ilaha nga nananaw lang silang video nimo pero nakatabang ka nga kuan ka nang malipay pod sila ba anong inana. Sagad sa imuhang content kay adunay mga pasiaw nga punchlines. Asa ka gakuha og mga ideya alang ani? Oy, may rereto ako sa iyo, friend. Ay talaga? Sino naman yan? Hi, Brian nga pala. Drop the roof and let the smoke clear. Actually sir, kanang gakuha ko, katong mga una gyud, katong gasugod pa lang ko. Gakuha ko sa kuan kanang sa Facebook, kuan ko ba nga magtan-aw ko kung unsa may tsada ani nga content kanang ako ang mamili, mag-scroll ko, mangita ko. Pero kadugayan nga nailhan na ko o murag daghan na ang nananaw sa akuha na stalk nila akong mga social media accounts, gasend na sila sa akuha og mga memes. Sila nang gasend sa akuha nga Sir Bray, Kuya Bray, unta makatabang ni nga kuan kanang i-upload nimo, gusto nako makita imong reaction ani nga video. So
Ga-search gyapon ko pero mas kuha na karon mas daghana ka ng gasen sa ako mga memes ba. Bray, on a personal note, unsa ba ang maayong nahatag o kining fulfillment nga nahatag sa imuha sa isip pagka-content creator? Ang isa siguro nga nahatag sa ako ang actually dako gyud siya impact pod sa akong kinabuhi sa tinuod lang kay sa una biya halos sa tinuod lang gabulihon gyud ko kay kanang corny daw ga kuan antod sa niabot na ang time nga kanang nailhan ko sa tao. Bray, sa kadaghan nimong content nga nahimo na no, unsa ba ang video ang maingon nimo nga paborito nimo? Ang pinaka-paborito siguro gyud na ako apart from memes na ako i-post sa about sa akong wife like capsule kanang pendant siya nga gibutangan og abo sa akong late girlfriend nga namatay. So mo to daghan naka-relate ato, so people were sharing their experience also from their past. Daghang kay salamat Brian sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Kanunay. Bye. Salamat po. Salamat gid kayo. Mga kapuso, chillax lang kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Best Talk. Kay makauban nato si Judah sa Oh My Love. Walay lain pa kundi ang kapuso comedian, Divine Tetay. Maayong buntag, Miss Tetay, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Mabuti naman po and maayong buntag, and I'd like to welcome myself sa At Home with GMA Regional TV. Yeah. Thank you for making time for us once more. And alam namin na even in this most trying times, patuloy ka pa rin talaga nagbibigay ng good vibes sa amin through your vlogs. Ano pa ba mga inihahanda mo, mga pasabog naman, ng mga fun vlogs in the coming weeks kung meron man? Naku po, madam, ang dami pa po. Actually, yung paggawa ng mga happy at mga pasabog na vlogs, yung parang minsan sa isang linggo, hindi na nasusunod yung plano namin because we think of something na, oh, eto, let's do this first. Alam mo yung ganun lang. So like, yung instant lang, shoot agad. So, it all depends talaga dun sa happiness mo talaga. Lalong-lalo na ganyan po gakanda yung kausap ko. Naku, mas fresh pa kayo dyan sa flowers, tabi niyo po. Puti na lang talaga. Ikaw din, mas fresh ka din kaysa sa amin dito. But of course, what keeps you happy naman, Miss Tetay? I'm sure for someone who gives happiness to people, dapat kayo din, you have to make sure na dapat you're in a happy disposition as well. Happiness comes from Botox. Charot! Interesting. Hindi po, happiness. I get happiness from my mom, and then when you're in the parang right group of friends, parang dun na mag-start lahat yan eh. So, you just be positive lang in everything. Ito, Miss Tetay from I Can See You High Rise Lovers. Meron ka na naman panibagong project that you're working on right now. Tell us about how excited you are to be part naman of Oh My Love. Oh, super. Actually, medyo nagkaroon na nga lang kami ng delay, and I even parang thought of like, ay baka hindi na matuloy because of the pandemic. Pero binigay pa rin ni Lord, ang bait pa rin ni Lord talaga. And of course, eto na, please invite mo naman, Miss Tetay, lahat na ating mga kapuso once again dito sa Mindanao na supportahan ka pa your vlogs and of course, this new role of yours sa isang romantic comedy series na Oh My Love. Go ahead. Naku, mga kapuso po dyan sa Mindanao, una sa lahat, maraming salamat po sa suporta niyo po sa Oh My Love. Iniimbitahan ko po kayo, Lunes po yan hanggang Biyernes, of course, sa GMA. Please, and don't forget to support, and to all of my subscribers, maraming salamat. Still, subscribe to Divine Tetay on YouTube if you haven't yet. And also, you could check my Facebook and my Instagram and my Twitter. They're all Divine Tetay. Madam, thank you so much po. Thank you very much, Miss Divine Tetay. Grabe ka. Nakangiti lang kami the entire time. Daghang kayong salamat. Ay nako, daghang salamat kayo. Kung ganyan na mukha nakikita ko mayat-maya, nakangiti po ako. Thank you very much. Thank you.
Usay ipamalas gayud ni Merrick Gavino ang iyang skill sa pagcompose ug mismo ang iyang talento sa pagkanta. Ug pinaagi ni Ana iya sab mapasigarbo ang Bisaya love songs. Samtang Jill, sa una pa man, pangarap na gayod ni Brian ang mag-spread og good vibes. Busa karon, dako ang iyang pasalamat nga nagbunga ang iyang pagpaningkamot nga mailhan ang iyang mga content. Sa mga kapuso, usa sa nahimong inspirasyon ni kapuso comedian Divine Tatay nga mahimong happy lang ang iyang inahanog ang iyang mga circle of friends. Busa, ato pa siyang subaybayan isip Juna sa Oh My Love. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Eleanor Roosevelt nga no one can make you feel inferior without your consent. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot nga mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Ag always remember that God is good all the time. Ay sub kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.